Bismillah, mama ginagton. Anda naman ko agi muta bala sa imgir kita ng Allah subhanahu wa ta'ala. So kapag ikhlas na ibigay Allah sa turuan na ukunod da ikhlason na da kakuang turuan na dap na bala sa imgir kawal mga babayakan, mga inami, so mga pusutano na ipangalimbuban tanong ko Allah ay ako nananao sa kapag ikhlas tanong na ipangalimbuban tanong ay ginawa tanong ko Allah sabab saya ko ay apakataling matanusi napantag sa giyang buto ay maanan niya na kapag maginagatan o usaya si ikaw ang mabalasangan wala mga maginagatan o piya libu imati. Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده أشهد ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال النبي صلى الله عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو آبر السبيل. وقال النبي من مات أخير قلمي لا إله إلا الله دخل الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Paganayron mga bayi ko agama nalalayo nagyang buto dino di kapanalamati ko Allah sabab sa giyang buto mga limo yan inausukon kaya pa mo ayan ulimo Allah kala iyan igagaw ko mga bayi na gusto kala iyan igagaw si ko mga dato na miyapan utulo Musa alaihi salatu wassalam niya kaysa na Musa alaihi salam na miya kaysa tigyan na miyakan gago sa punggurong agyang buto at tigyan na yaman na niya na punggurong na tanto makan dadarasag makan dadamar sa agyang buto kapunggurong yan. Ini kakarang-karangak na tibu Musa alaihi salatu wassalam na siya kuminikarang sa agyang buto sa ating manawalay na oryan niya na tibu Musa na inidapilakan so tangila ko sang buto panglaban ang buto walay na miyan ka natigil asa kata walok sa babay pangguraw na so tigyan so kapungguraw yan na pagkagatan sang buto yung manan yan nakakakarata ginawa niya yang mutabay na masaamuntod apapalad niya sa Allah
Sulang unubuku ang makatataling mau na sinian di penunak wallah. So awid akal ang makatatalang baon na sinian di penunak wallah. Na surata ginawa niya. Na yamanan niya na sinian di penunak Allah subhanahu wa ta'ala. Inuto nakagiyami ali wallahu ta'ala sa Quran at tigo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idza sa'alaka ibadi وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ الدَّعْوَةَ الدَّاعِي إِذَا دَعَانِ إلى آخر الآية. Teruang kaya Muhammad, teruang kaya Muhammad au baku peluluba mga urip nakan. Teruang kakiran ya Muhammad asakan namaran ya kukiran. Ujibud da'watad da'i idza da'an. Saknati wallahi penerima si ku mga pangni beauty yang mutabai. Inaw na sawid akalian na sinian di gugura-gura ka Allah. Sinian di pepala-pala dak Allah. Suati ku Musa alaihi salam sukyan ga ko. Sangko to apang ninian nadakan matiger ati Musa namia kau tantang aku gumuro. Dagan natigin matiger namia ka guro ko. Antuna ipangni agi yang muta sakat tau bai na gugura ko niya suwat. Ati yang mutabaya. Ya Allah. Ya Allah sakan subaiya di peranagan mga watayan. Ya Allah sakan subaiya di denep pegedatan mga watayan. Ya Allah aya buah kapeng genakirakan merana mga watakan. Naigira amini ku payakuda na kulupak ya dana ku satanul Allah. Ayah buat tiga nak kapeng kenegirakan merana ganggu tamang wata kan naigira amini ku payakuda na kulupak ya dana ku satanul. Ya Allah anda dani kailai ranun sanggenataku kapu penimu aku sabeger. Nambelingan anakku manang kutu mangwatakan naprana gena kuiran Allah. Kadang kau nagitud natige ni mau ulami apa sada kuiran merana nawa na kuiran naden ni kailin ya numman sa manggena taku kapanimu aku sabeger. Nambelingan anakku manatige nang kutu mangwatakan Allah. Ya Allah sekabuat tiga ni lebih amat tahu ku mata tahu sangkai hapus akan. Kenapa ini akan sekapa palada apeng gurau kapurka. Kenapa ini akan sekapa palada apeng gurau kapurka. Abakurka pemangnia amat pada umurang kanana mengatakan. Nabain wakan sekapa palada kabakur ka pemangnia adi siranda namakato nasaka mapi aniran. Ya Allah ya buat tiga nai penggurau kaka nasaka papalada kurka. Ya Allah pengeninakan reka arila inka ang kanana mangawatakan. Sadada nama balo ya sumari akakira nako kape kau mami sahadapan ka Allah. Kinao abya irarangi tuina kung mga watayan. Abya iuto winasi kung mga watayan na dinyan kagaw banyan siran kandaw rai. Abya pan mi buluga dinyan siran di mi pamaninta na dinyan di mapamakan dulku Allah subhanahu wa ta'ala. Nasudnat ti Musa alaihi salam sugyan gakuro. Nada kena tiga ipus sa alungan. Na sumiwa ko na tiga sa palawa Jabal Turisin. Nabi penunak wallah yang butuh apang yang kutabay. Kadang ko miya nagkasupang niyang kutabay. Naterunia nahi Musa ati wallah. Inaum lagid man supag maaniyo. Sa ipayagyo sa ipamagtunga sa ipmay kapan. Napalay ako na nanatig wallah kamamasaan.
Inaw minsan pa nakasasakitan ang kutuay na sa tangan ng mga watayan. Nayap natigyan na ipungguraw kiyan rakan. Na ando manaya irila anak ko ng kuta mga watayan. Sa dama baloy asumari akiran ko kapagataling umayran sa hadapan akan. Tigyan mo sa yang kanan rano ng kanan na ina kung mga watayan. Natakpang kanan sa makapitong pulo na daniyan din rauta so ranon gagawa ka na kung mga urip na. Lahaw. Now mga babayami, mga inami, so Allah subhanahu wa ta'ala natitur kanu malay gagaw na kutito malay gagaw si mga urip niya. Ando na isa karina sa kapakalalabi yung mga bayi na pangilenyo man ang kanan Quran kay inisibay kanuron ng Allah sa isa ka sura abituan sa suratun Nisa. As kanuman ipayamigiran wando nun mibubita ng Quran ni sura ayaman niyan na ayat amyaloy para kung mga dato. Giyay mga babayami mga inami kapakalalabi niyo. Tito kanu ayaman niyan na pagkababayan wala kay nidaptar kanu niyan si Quran. So kung sugyatan di nga na kuagama mga bay kuagama. Nadi kanuron kaunaan ang mga bay. Pagampaganay ro na ayang pagampaganay at tumarimak kuagamanas kanu mga bay. Antawa uto nagyuto sa Hadijatul Kubra radhiyallahu ta'ala anha akarmauto Nabi sallallahu alaihi wasallam nas kaniya ni pagampaganay at tumarima kung panulun Nabi sallallahu alaihi wasallam. So ayamanan yan na ginindawatan kinitiblit sang kaya ayamanan yan na agama na miyakawid kanurum na mga bay pagyuto sumasa kaya pakatindag o kapasadan asiko sulod o tuluragon nadad na yamanan yan di din pagaliw sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa muta suldod tuluragon kung yapa ka tindag ang muta kapasadan okay nasa kataw ba absolsi sa Makkah ayat dakwan yan na diindagang sa tanor diindagang sa ragong na iudugyan sa muta mga walay na uriyan wad na tumarimaon mayag sa muta dagangan yan na manik suayamanan yan nasa kataw ba agyuto sa Ummi Kharis ng mga sulad na buganian sa da'wat. Agyang butay sa kawalay na manok sa Ummi Kharis na miya Muslim agyang butay ang ananian na isa kawalay. So ayamanan niya na pagampaganay amas sahid si kuagama naskanwa mga bay andaw to nagyuto sa Sumaya radhiyallahu ta'ala anha. So ayamanan niya na miyakataskil ko Umar maragita mama dapuso yan pamawaraw na ayam miyakataskilo na sa kataw bay agyuto sa Fatima bintil Khattab Abu Bay Umar radhiyallahu ta'ala anha. Inaw mga bay ko agama so kaya pakalbirkan ko Allah subhanahu wa ta'ala na isa ayamanan niya na miya panutul. Subul sayaman na niya na miya batiak nun asubra patpulo ang mga hadith akalbihan niyo ang mga bay nasusak nun na tiyang kadang nasapa sa ginawa ko ay no kano pandi makasulja surga ka mata-matad na pimbabayo ay no to na paganayro na mi aliw Nabi sallallahu alaihi wasallam. So kung sayaman na niya na bay agya po kitangal niyan sa isa buka basway kikaruman niyan umasap na kapkaniran nawitang nga si karumang ka sa isa buka basway o di na siyama ka sa isa buka basway nang balasang kau Allah sa sarag na puasa. Mialay Nabi sallallahu alaihi wasallam dia buat ka serbisyo yung baiki karuman yan sa sundo 7,000 ay barat yan na pamakasi karumang ka na pagkabayan yan so kainom sa kape o riyan o lang kawang na pumaling sa walay na minitimpla kang gugaan nayabog na miali yung Nabi na pito gawibo ikidi ang karo ay tangal ka si karumang ka sa kape kung uriyan o daniyan nakano pa nakapamang niya daniyan pa napamang niya naupuno kapantag ikaw nakapatay napakay umaangkaw Allah wala pinto surga sa sadinsan bulusan kaum yes wayaman na niya nakarinin niyo kung kaswat wallah mga bayi ko agama biyali pa no Nabi sallallahu alaihi wasallam. So ayamanan niya na mga bayi ang gusto niyan so tamugyan kung mga tawap lalakaw sa lalang ko Allah. Gusto niya so tamugyan uding balay na masjid. Gusto niya so tamugyan uding balay na madrasa. So ayamanan niya na di maginti daw sa lalang ko Allah. Nang gusto niya nun so saka may tuyan.
namia panutula sa mga hafidul Quran naya buah kesapatiran na 15 kiinairan na 15 kiamairan na kias sidanun tataw sa neraka. So mga ulama at yan tuiran so kaguliran na ulama na 70 kiamayan na 70 kiinayan. Okay na sukul subaya din yang panganunan so tampiran ay petumpuk yan si iku agama napakasapatang kau Allah sa 70 gibu kadagalian ng mga tao. Inaw mga baik ko agama dia kumbuha kasi nga iyo baik ikarumanian sada antap inunta nakasuat wallah uno teparat yang aku Allah dia buah kasih nga ikarumangka na taluat ti Nabi balas ka lagi dekat ti Nabi umisidga sa isa ka sakwa pirak lagi dekat umisidga sa isa ka sakwa muntia lagi dekat umisidga sa isa ka sakwa bulawan lagi buah kasih singa ikarumangka so kung subaya dia buah kasih nga ini yang kay amayan kasih nga ini yang kay inayan Auno to kasuat yang wallahu taala nang belasang kabubayan wallah san lagi degaw uminay haji agum yagumra at tiari mau Allah subhanahu wa taala. Inaw mga baik ko agama dia kumbuha dinga digapang detak utuga ku mga wataka dia buah dinga digapang detak utuga kidarudupa ka naib surat to mga malaikat at tias bigan ka sumya bubasa aluman. Allahu akbar. Inaw mga baik ko agama tanto kanu ayam ananian na piyaki perasan wallah ko ayam ananian nakapungunutan niyo sang kaya agama Allah subhanahu wa ta'ala. Mga baik ko agama miyalo yung sang rahimahullah ayat tigay na tanda sa mga tao ayam ananian na penamar ko ayam ananian nakapagama nakabubayaan ni Rasulullah ayam ko nananao sa ayam ananian na titutan wa mga mukmin na masukat tanong ko Allah kabubayaan tanong sa Allah ayako na titua mukminat abay ayako na titua mukminat ay mananian na bay mukmin na dato na mabalikon so kawiyugigi na palyadin nakapanalamat ko Allah inaw babayagan makasakit ka sa mapipya ginawang ka sa makawidakal ka sa marata ginawang ka miyaka po sa kasada miyaka tamu kasada na ayako na miyaka piya-piya na may panalamat ko to ko Allah kau kuno di ka manalamat na dabu may pambagong ka kung anda nga papasad mo Allah. Ayako na tito mu'min na makaswama na lamat alamatu hubbullah hubbul Quran ayako na nanao at igusahray maullah sa kaya bubayaan tanong sa Allah inaw na kabubayaan tanong kung so kitabihan maana sa Quran pangabayin ko agama mi aliw Nabi sallallahu alaihi wasallam ayako na kabnaro Quran kung mga manusia malagit subaya gudato na kailangan na makadua ka makatamat si iko saragun na kuno din ka na matamat na iput tayo bunga sa alungan na mauri inaw mga bayi ko agama ya kadang-kadang liman to mga bayi ramig miya kaputi ang bugyan na daniyan na widnaka laka pakabatiyan sa Quran inaw miya kadang-kadang na yaman na niyan na putay dan ipalambang din pulo pa kadip mapita nakaputay niyan na din mga suamatya sa Quran inawan tunad mga kayakiswa mga bubayakon mga umakanong sa alungan na mauri pag-isur kan mo walang kaya kita biyan inaw di mapitaan bubayak na putay ka anto na din mga kismug ka wala may kaysa yan rakang kaya Quran kapamra ko tawa pagkabubayan yan sa Allah adan yan pag nadamati yang kaya Quran alamatu hubbul Quran hubbun Nabi ayako nananaw mga baik ko agama sa kaya bubayaan tanong sa Quran nakabubayaan tanong sa Nabi sallallahu alaihi wasallam inaw mga bayi ko agama miya kadang-kadang lang mga bayi amya panutulo ko miya ngaunan niyo miya ngaunan tanong ayam ananian na mitataralo sububaya irang ko Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sira na miya umunutan ko Nabi karawiran na sumangawat iran na ulugniran sa temuan na saradika sakitan sa Nabi miya kaysa ko nasusumaya ayam ananian na kansa radiyallahu ta'ala anha adna wa ta'ya na patkataw so kansa radiyallahu ta'ala anha namiyan nabiyan na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na magibtidawa dito sa huswatul wida muli po sa nakapagibtidawa o Nabi sallallahu alaihi wasallam namiyaling sumansa apong guraw lalis niya na sumangawatayan lalis niya sumangawatayan na din niya siran di panginsuyan sa kaunutiran sa tubuan kaya kau masukan sa tumitindog po pa itaw sa diterunukan sa mga ikaritang ko mga ikaritang ko miya nagaka na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na magipad kidawa
mga ikaritang ko paninimu kanu naunod kanurun dia kanara iprila ubak kanu pa ng babalingan ubak kanu pa ng mga uyag-uyag lahu. Mga ikaritang ko dia kanu iprila ubak kanu balingan sang kaya walay tanu ubak kanu pa ng mga uyag-uyag. Mga ikaritang ko unot kanu ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ginan sumama kasudan sugya pakataling umanian nagyatagwang kami syarga ginan sumama kasudan sugya pakataling umanian nagyapanganunang kami umanga datu ginan sumama kasudan sugya pakataling umanian kaya pipiyang kami umanga datu Allahu Akbar. Nasumpat kata mga watayan na palit kuminwa sa kumana palit akong guraw pahiraw nagyang kuta kakawatayan hey nami tari maangka amulimpusan na iya ka pangarkir kau mga wataka hey nami kagyamian nagamir ka ingkar kami prila ubak kami penambabalingan abak kami penamangawiyag tari mangka yang kaya ka pangarkir mereka namulimpusan na iya ka pamanginayatanmu Orian yan na lumiyalangkaw ng kutapat katap na tumitindog ko paitap na lalangkaw niran suwi na iran na makawang pala ka pungguraw na pungguraw mangkuang kutapat katawatayan na din yan siran di pelalisan mga ikaritang ko antunaw no ni pagkiguraw kiyo baya pagkiguraw kiyo nakagya pamatay kanu na di makapelalis ang utang mga watayan na di siran di makaparangarangan. Hey nami nak kenau baya pagkiguraw kami na bakagya pamatay kami. Hey nami aya pagkiguraw kami nagupong kami ay mamatay na antap ni makapunang lesak naka. Hey nami gupong kami ay mamatay na antap ni makapamay burka. Hey nami gupong kami ay mamatay na antap ni pagalagar ka aswa mami nami at ay mambukog yat tidawas isawud na mga bay ko agama darwar-war na mga tay na patkataw na ipituludian siran kung kapakatindog ko agama kapag yunutan pag ipakaunutan niya siran ako Nabi sallallahu alaihi wasallam inaw mga babayakan na taon ng mga kibabay siya ipituludian siwatayan sa kapakapagagaman yan anda mga kibay saya yaman na niyan na ipituludian sa mga puriyataw niyan sa kapakapagagaman yan Allahu Akbar. Animatab kato na yaman na niyan na mga datog mga bayas sendud yaman na kapagagaman na sa mga puriyataw Allahu Akbar. Miyano wallahu ta'ala sa Quran at tingin na mga tao kanu miya maratya din yung aging pangasunduda so mga tamugyo na gusto mga pamilya niyo o di niyo rakan di katadinta dimi ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Miya maratya mga bahi miya maratya mga datu na dini uppa kaalanga dini uppa kabalambana summangat tamukyo nagus mga watayo utad meraka napudiraka natig wallah ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Miya maratya mga bayi miya maratya mga datu na diniupa kalanga sumanga tamukyo nagusum mga pamilya niyo kutad meraka napudiraka natig wallah miya kadak-dak limanto mga bayi mga datu ayat na dakwaira na di kami makapagama kasutamu kami nasutamu kakan
anda madetigiani kapakapagamakuna antunai suanu mga watakan dah biya kadang-kadang liman to mga datu mga baye di na may pagmana sa bapa ko mga tamukiran aya di na may pagmana sa bapa ko mga watairan ana may nai ka makataling umasok kapatay aso mga wataka mga bayi na di siran di mananalo andad na riya mga ustad na ribuan yung si ina kadi kami ron matao andad na riyo to si imam kapatin yung si ama kadi kami ron matao ana may manai kasumbayangan ana disirap man di mga pakapay anden no to si imam sambayangin niyo si ina sambayangin niyo si ama lah ana may nai kapagulugan na si kukubur anay sakma nakalagi dia na pagkapay na su imam labangan niyo si ama kadi kamirun matao daka panamada sa dunia na miad dedegeda na mga wataka ayap na may kamulog ka kukubur na diranda na katawan wanto na ay suwaniran lagi sebab mga baik ko agama inaw inang kaantan wa ginawatan maka ibarat tayo sa kapakaturog mga bubayak na pag nawantan wa ginawatan kami ni talugas sukaw yaguya sangka iya mapitan ang ganata na mapitan at telipudan kana ini bainit tanitya sa kawiyag mga baik ko agama nagyang kaya kabubaya itanong ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa katawayaman na niya na baik agitu Umairah radhiyallahu taala anha. Umairah radhiyallahu taala anha mga baik ko agama nas kanian na urip na Yahudi na Umairah na tiare mayan su agama minsang pendanian mailay sunabi kagibo akyan na ganianon sa sala kawataw ko panulun nabi na tiare mayan sa dad na sang kano na atay niya ya kaysa kuna ya masa mga baik ko agama namun tudugo sang bayang iya na di inian ditedentad man suwa inaw na miyaka panik ko nagyagyang butak yurip no na Yahudi nasunjugyan ganyan na pinalisya sa tingin na ay Umairah ganaging ka na dinga diteron dinga diga pudi-pudi sang kana Tuhan Muhammad kamata na swat na kanon ang bala matanganan na din tarang Umairah sa dinyan dikatedentad mi ko Allah nakyaptan ang buta Yahudi suglat nakyaptan niya sa ulo Umairah tingin Umairah na mata na suwat na kanon dinamatang na di makaplalis Umairah alalang agad na langit ya Allah katayagi ang kaiya sa katawa Yahudi suwat niya no nang kaya mataku pagapantang ako kasabarakanda na saradin niya no naputula na sulilaka na diakan raka di mi pudi-pudi nataru sa siwatu na ang buta Yahudi so sabala mataw Umairah radhiyallahu ta'ala Urian yan na din tarap sa Umairah sa dingan di ka pudi-pudi ako Allah napiputo aman ang buta Yahudi tinabasta din ka manan ni ganag na suwat tumurum man sa bala matanganan inaw na miyakat teruk man sa Umairah ya Allah katayak man ang kaya Yahudi ya pimbalingan anak punyan suwat niya no nasusabalak mana mataku pagkat sabara kuda na saradin niya no putula na sulilaka na diakan raka di mipudi-pudi na siwat yan naman sa bala mata niyan nataro sa inilbadin sa karsada sa Umairah radhiyallahu ta'ala anha biya umau babuyan tingin Umairah ito nang kaya miyang ulaw lang ka
Inainaw sabab ko kaya suldakan ko bago agama. Tagiyan tigiyan yaman na niya na miyang gulaw ko. At tigo yaman na niya na umayra. Ababuya na hi umayra. Sabab ko yaman na niyan. Nakiyaway ka ko yaman na niyan na agamatan. Nakamup na tigiyan na inimatay gairan. Kasamyul daga besang kaya bago agama. Uriyan yan mga bayi ko agama. Natigin na iba bugulay badi kapakayaan angin na kandaka. Natigin na anda man na ya. Natigin na iya pagangin ng kurka. Nadulog na kung katigyan si kuya manan yan na Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagyang ko tayo manan yan na kipendulog niya nun. Namiyaw man yan. O di natigin na iyong mayra na tarka. Kaswat tigyan sa Nabi na kataya kabalakta. Natumiyarag siran. At tiwayaman na niya na Nabi sallallahu alaihi wasallam antawaya ibayin nung kanan mang gulawla na miya ka guraw aptuga ruhu si kupakapun ko mata Umairah radhiyallahu ta'ala. Ya Rasulullah Nabi akan nasakan so Umairah inuak na imiyang gulawla ka sa bababok kaya tarima ka naku panulun ka. Nabi ka na mapangingin daw ka na kailaya ko si kubuntan ka. Iman tuwat tiya na din na bakuro nagkilay. Ya Rasulallah Nabi akan Nabi ka na yabuha panganingkur ka na sarbuha madaga ka na sudah pedapag ka na ipakapiada na ginawa ko. Tumipada sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sang kutaon tanian napalalakawa penggura ko sa Nabi apagatanog niya na suka pendapag yan. Tiyan Umairah pagkanag ka sudah pedapag ko nabing ka. Tiyan ya Rasulullah Nabi akan ya buat kian ka na kuda pedapag ka na kian ipatana ka na sumasa kita magagdamakan. Ya buat kian ka na kuda pedapag ka na ini pakapiad no to ginawakan. Ya Rasulullah Nabi ka napangniang kasih ku Allah au bata pematayo baku petaya makasulda ku surga panganiang karakno nataguan ako niya na sambala mata aming pangilaylayakan ako kapiyaw surga yan. Dapno tumapo sa Umairah radhiyallahu ta'ala anha na makapapalad din sa Nabi. Papalad no Nabi sallallahu subhanahu wa ta'ala. Ya Allah panganinakan rakaw ba kami pematay pangasulit na ka sa surga so Umairah. Ya Allah panganinakan raka at taguin ka sa mata amin pangilaylay niya na kung kapya o surga ka. So Allah subhanahu wa ta'ala na kiyagawa na sang kutwa pang niyo Nabi na oras buto na tiyagwan yanda na sang balamata so Umairah radhiyallahu ta'ala anha. Allahu Akbar. Oriano to mga bayi ko agama Nagyang kaya mananya nakakabubayitan ng Nabi. Inamiyat timur ka. Paganda sa lumela kau siran. Biya kau masiran sa padian. Naya ko amiyang mayran ron na sakat tau bagu mama amya katinti. Aya problema nada tamugyan dabon punggasto. Amya kagiraw so karumaw kalimatus sa'diya. Katatan suwata namiyat timur ka no pagkakanang amusudi ka dabon punggasto. Tige na ino kay ni tanto kay ni apkay laylayan. Amya tige na karon piya kang but wallah subhanahu. Nakagiya ko na ko aban no kalimatus sa'diya sun Nabi
namia kag dama ko tigin sa kurinti ak na uba masakit ka kurinti at tigin nakapipi ay ginawa na sudin sukela yawn o karuman yan namia plalisyan Halima magan sumagaan na pagdakadang kukuda kami akakwata sa baraka katitu at tigin na matay da kaila kurka na sudin sukya pakadapo yan kaya pakauntudirang kukuda na sudin sukya pakadaon Nabi sallallahu alaihi wasallam na oras buto na kiaulitan sukuda na miada sukalalapo yan na tarus na yamanan yan na pagpadalagwi yung kuta kuda na sukap palalagwi niyan nakakapta din ugabun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa sasayapan yan kandi pagkasirang kuul anungan na sukon sulang ipagugitiran ang mga kayo na palen sumyudyud sampo tayo na niyan nagyapakataling mo Nabi sallallahu alaihi wasallam na sudnati Halimatu Sa'diyah so kaya pa ka umako sa walay na miiliak na tigyan so sa padanakan na mitugumpiya sabab kaya pa ka umaw Nabi miiliak sa mga binibiliakan at kaulitan sabab kaya pa kataling mo rahmatan lil alamin oriano to namia kay sabunay sagiyan mo tayo mananian nagyapakaswad kita Nabi sallallahu alaihi wasallam natisirang di kita ang mga layog yan miya bali awaraan agyang utayama nanian na mga arabay dirang na bisita nirang sa mga terang pun sirang mga padian nakiyawit siran sa mga gita di na mga gitar so kung sumangatan na di melalis kau to siabi so kung manggusto Nabi na di kung di magusto kau to tigil suama ka kau to suama ka inauna umang ko ni magoma mga baik agama amama na panarusan niyan suwata yan napangar ka niyan suwat ng ditar niyan napakapanudot niyan suwata yan sa ditar na rin kapangar niyan nabarungon niyan na ibaling yan inauso Nabi naramig miyalangan sa mga mama na din magoma suama yan nabadin miya kaguraw miya kabaling sa Nabi na malilikudin na liman yan na pungguraw inuatigin na din na yung magoma siyama na sumanga mo mga lewa ka na palit miya ko na oriano to mga baik agama na miyay yang utama na niyan na Halima isa kaya panutulon na suami na datuan ba na biyanutul sa suatigin so Halimatu Sa'diyah na sudyo kaya no Halimatu Sa'diyah na din makaugit sa paitaw sid miya kugit kurwasa nababalakan niya ni karitang wala ka po di katawan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam talulam sa tiyanin na yan patulan na miya tedya mayan inam niya sa kapakaw maya naka Pira ginawa yang mana niya na mele niya nagyang puta minibagu mga ditar no mga otan na makanganang na mambuso na bisan mabumibagu tigo Halima ikaritang ko na kapun tigin na mimita kita ko so tigin so mga wata mga laywag niya makauma so buat tigin so mga kanidid makauma niya natigin sa kapakauma niya na tigo Halima ikaritang ko na paninimu ka kasok tayo mamisita kaya mabibisi sa dali si kapako miyan ini muso Nabi na excited ka kaya niyan siya mayan so sukap na lakawiran nagyat kawan so Nabi kasi silang pagantap sa makbara tigdan wa simenteryo nasun sugya pa ka umayran na digri ang utak karumay ang tunono na putero taon na miya kasi pat so Nabi na tiginay na inakan terwan nira kan nandunon na tiginay karitang mo so atigay so kaya dia aku kaya gerat lagi no sedekah pa kumayam ako iya ko di mamimikiran wan tunay imbulong ako kurat lagi no tigay na miya pigirakan na pagod na kaskakiyam aka ikaritang ko yung titindigin tanwa ko ba nagina suku ba yam aka na magal sumagan na miya gag sunabi suku ba nadiron di maka paginuin are tigay nama dagan sa kamay na dabong kamang bumay ada tinggi nama dia pun sekakilala na dia pun kamambung kilala na inuag at tinggi nama karun dan makatuna sa aluan na mo na ini pun rodin na migrat ang inawatan to Halimatu Sa'diyah na ini balingya na ini panarus yang ko amina ay na Nabi sallallahu alaihi wasallam tujug ya pakat tali man yanong natingin na amina wangan juat ka kagapat ya unya sarat ginawa sa dinya ni kapang dagag ya maya na ini siyam manu Nabi at tingin na ina anda besyama anda si piu na maka natigin na ikaritang ko paninim ka kamamisita tagyama ka so kaya pa sa diran maninim mo natigin na umuayman unuti kami ka aguswata ka kapamisita tagyama yan na inunutan sila ng umuayman na doon yan nagsira siya kaya panutulo sa mutak yan nalagiran na miya kawalugawi na so kaya pa kumayran na miya kagirok man sunabi kasi sirang paganda pupunan niran asimentiryo tigtan lalabang nga miya kagirok na doon na gidin sukya sungwana na miya ka guraw ko suami na
Nah ini punduk narun biya katilog dam sa panyaki. Inaw mga baik ko agama. Si kusang punta ka pembalinginan nauman din mapitan na kailutan supan niya gitu amin. Si kusang yang punta kegebinan ko yang mana niyan ahad. Namya kagiraw so umwayman. Tigin amina. Inawan to na di su namya yung gawat ka kupun ngani ni mang bulaw lang ka. Namya kaguro ko din Sulaiman na niyan na amina. Tigin na tigin umwayman. Niya kaguro na agiro Sulaiman na amina no ko kaguro. Tigin na pikiran na swata na dapat mamara suluyan sa kaya guro kan yang kiamaya. Sa manaya tigin ni kaguro kaya. Tigin umwayman na awatan karakan na ubay kamu. Na inawat no umwayman suhma Nabi sallallahu alaihi wasallam na ubayron su umwayman. Tigin na umwayman ubangan ni kaulaw lako. Naswat tigin swata na yangan pa pamilya sa api andeng balik. O tigin umbaling ko kasabalayan na nadulugan karakano. O manusia imbaling ko kasabalayan gyamaya nadulugan karakano. Orian yan nagya payo amin na suhmad. Igaritang ko ubay kaman. Asun juga pa ko ubay Nabi sallallahu alaihi wasallam. At tigin ay garitang ko ipag-isiakan ka. Tiginan naman ay na. Tigin natin kabubayan kar kami kiyama ka. At tigin ay na kabubayan ko siyama. Asabab ko kaya ganatin yan na iman tunadin na berkapagpagalawan. At kabubayan ko siyang kaya liyaw lupa. At tigin ay garitang ko ba't nusunwa ko siyama ka. At tigin ay na miyan tayo manuto. Antunap na sunod ka. Ang makatatantang sunabi. Ngayon siyang manu amin na. Tigin ay garitang ko. Karitang ko katawan kawan tunain dulu nano inaaguswata. Apiat tigyanan tunay diteruno inana pemamakin nagnuwata. At ginay nakulay daman na pitero karakan abago di pemakin. Inakulay din na bukan ketusan abang karakan miatero di kan pemakin. Allah. Tigyan karitang ko. Ubangan ini kaulaw lako. Naubakang baleng ko kasabala kakyamaka nasika na baleng ko amaka datu. Karitang ko panginsanang kurga terwang kakyamaka datu barong ko napagkabali. Asikan ya na balingan ko walaya din na banirun siringan. Si kualaya matataw si sa kalasan. Namya kaguro ko nabi. Tiyanin ang kulay. Nung after wasi kaming baling kualaya din na bamiron siringan. Si kualaya si matataw sa kalasan. At ay karitang ko. Inuwa ka na pintero wasi kanunia si kanya na balingan na kualaya din na bamiron siringan. Hindi nagkakna orata ginawakan. Amay kapkay deng ka sumangawata adito yan inaiyan nagusya maiyan. Ketanu dan kada inaka nagunda mambuat amaka. Karitang ko inuwa ka na piterwasi kanyan balingan sa kalasan. Ikakna orata ginawakan. Amay kapkay deng ka sumangawata apag kebaguan sanditaran. Naskatiya na di kada nagkabaguan sanditaran. Nagkapikir kada inaka naguda mambuat amaka. Karitang ko panganinakan reka singa iya kung ka apia iman tubuh. Karitang ko pakalangas ang arakan sugum talaga apia iman tu. Asudin so kailo tirul sagdaman din tengah sama sakit so amina namya lalis yaman so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karitang ko gaksa kung kaman apia iman tubuh. Nagiya ka sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anak kagit na iko di denteng sama sakit suamina. Namya pelalis yang mana sa Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Hei karitangku, ilut-iluting kada nakagagak sangkarakan. Nakagit ay kugaks no nabi, giyak gaksan si inayan. Naroon din may putus suami na. So din sugya pa tayo aminan at tuminindig sunabi. Na duminingil sa kawanan, na duminingil sa diwang, na din mga tigir na miya kaplalis. Hey tigyan Ahmad, hey Ahmad, miya sigurado imantu miya tawan-tawang kadan. Da kedingilan ka ama ka, da kedingilan ka ina ka, da penakiatigya na mga pagaring ka. Pagi yang butung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anak yau kita nak natibu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yau kita nu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sang putua ke daerah sang belalukas. Ini tetap au saira nasi kusul de teluragun ada nambugirun sa panganangkan. Ini tetap au saira nasi kusul de teluragun ada nabon makipun ginawahi. Si kusul de teluragun ada nabon makipun bitiarai. Ya kaisa na din yan ditergiban sa mga sahabat. Lalanggaw niya ng buta di sirtu. Etigen mga sahabat ko. So atigen sudiakan di kap mamanguda na yagalubagakan nakapamagunong sa kambing. Iratigin na pilalakaw ako sangkan na di sirtu. Napagkagdamakan so kaya awang ka na disirto na taro sa pangaluludas wayak nakaplalakaw puro na din na bakot sinilas lah giso kira sayo nabi mga bayi ko naman inaw miya kay sa kunay nasum yung sabi lahab kubapaw nabi sallallahu alaihi wasallam maging so amaw ali di ako masiranun tira na pagariami tiruang kamu pagiwataan nami ya pagiwataan ka asara yaman niya na ibinagyan ng gagalubugyan na dawat na tiruang kau nasuntamong samak ka ng bumiin na susabog yung nargyan pagana ito ay pirmiron asara ibinagyan sa galubug ka dawat naswatigyan so yaman niya na kada ito samak ka nasulangon udah ito naskanya ni datu iran ikatlo na asara ibinagyan sa galubugyan na dawat napaka-pamiliin sa 10 abubay ang mga tutiida kinunian sang kaya ingad na pangipangarumon natigin na mata na kami pangaditariman o pangiwataan na kami gawas so kaya pangamaw na biya sumisinga mapusi babayan sa tigin na pangiwataan ko era ka nakapuno mga bapa ka ang mga pagariakan sa tigin na napapakuli ato namin yung mayran terima so panulo na kan tigin na yung mayran si nasar po na iganap ka sugal mo kadawat asar boy ganag ka yang nagalabog ka dawat nasukon so tamok si samak ka ng bugin nasusabog yun na ibugir ka nasuyama na niyan ikadwa niyan nasulangon udato si samak ka ng buloy nas kay datuiran ikadalo at tigay napakapangarumang ka sa 10 abay at kano niyan sang kaya ingat at tigay na iba pa nakagiyaginan na ipiyaginan na ka napitero na kan ka apiapan mibita dilan kung kawanan na kan so alungan nabibitang kundiwa ka ng sukulan dadiyakan din igna kang gagalap ka na dawat so din so yaman nanay na kaya tiro ayran sa natigyan na imanto na pagito kawang kukiran na so din so yaman nanay nagyang pangalim niya na miya nalagwi ko sarungan mangolay si samakka tay pendulo niyang kira nagyang kaya yaman nanay na agama na so din so kaya layran nun na riyagada kayang muta mga bapayan na biranagiran so Nabi sallallahu alaihi wasallam. So din so yaman niya na kiyap perang gairan na di pun kawan udis kuda susah katawbay tinggi kita so Fatimah radhiyallahu taala anha abu so pagarin na babay na sumyaga dang mutalok sa tingin ay mga wata banda gitu siya mayo ang uta mabuburo ko sa karsada apiran ko kapipitan at taman ni mantop ko gabi na dit makatanon
So din suema na niyan nagyap to kayo no Fatima namin ni sumpit amya lalagui. Nalalanggaw nila ng kaya mama makakalit sa giyang kaya man na niyan na lupa. Namya kilalaw Fatima agito suama yan. Din niyan di palalagui na din niyan di pangarkan. Kaya mami betul sa kada to wallah. Iya bidig ka para tiyaw ka pura taw si samaka. Ino kaya na iparanaga ka na bamarat ay penulun kagiran. Namya kagbuat sunabi na tigin na mga watakan. Mga karitang di ka naman punggulaw. Kung mabumas at rimaniran ang kaya panulunan. Lahu. Niya kay sakman na masa. Napumagay sa dawat sunabi sallallahu alaihi wasallam. So kapumagay niya sa dawat. Namya lalagu yang buta karo mau Abilahab si Abilahab. Tigay na Abilahab dato baka si ida nagaganak aso mga dato anak-anak pandadag no pagiwatan ka. Namya katikara so Abilahab. Nataro saya mana ni namya lalagu sa buta titimut-timuan nirat na din yan di paninisugan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pemor ka ngagyan tigay na Ahmad. Anto nagyang kay nagidiyang kasagyang kaya mana niyan na mga tao. Inaw na bad makatatang sunabi ka din yan katonis ko yung iba pa yan. Dan makating Rasulullah na yun kirarangitan. Numanayaw sa Nabi sa simbag. Sa ang utag ini paninduro nun wabilah babapayan na ba't makatatantang. Di niya katawan wanto na unod. Isbag yan nun. Isa kaya panutulaw na direct na bintulian sa ulo. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na minisumpi tarong mipipirong ulo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abad makatatantang. Asudin suya mana niya na kele wallah. Sambuta ka pakapapantangyan na din yung katawan wanto na ismbagin na miniturunang kutaya tabbat siyada Abi Lahabi wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Inaw ay panapagana pitero na miyailang so sabala limaw Abi Lahab kagiyag ito suli paninduro yang kunabi inuron ito kapag si karumanian amawid sa apoy nakagiyam ni suluyan kauda suluyan naknaubag to kayo Abi Lahab ang utasusuan ng Nabi. Paganda ng mga bayi ko agama. Lagyan mo tayo mana niyan. Nabiya kay sa amasa. Asunabi sallallahu alaihi wasallam na mawas sa isama ko. Natutulungan niya ng muta mga walay. Ang makadyang muta puro palaw. So katutulungin niya sa muta mga walay. Nabiya ka umasun Jibril alaihi salam. Assalamualaikum hay Jibril. Ya Rasulullah. Ya agi Rasul Nabi waalaikumsalam Jibril inu kain. Amiyagi Rasul Jibril ya Rasulullah inaw lagi dak natigya no may ilay kubuntal ka so kaludan rata ginawa tigen Jibril inore tigen dik karata ginawa ku taruto patigya na miyakat lugawi na din makakan sa mga pamilya ko suatiyan suatak na Fatima Sumanga wataka na mga ruruni dada na miyuke takubag karangira na sadya kabuha pananangkan asugyan nga Jibril na miya kaguro ko din na sarta amin dululug na miya kikilakilat na miya kagiraw suya mananihan na Nabi Jibril bagid na swalungan na bagid biyan taro Jibril na tigin na ya Rasulallah panakyo bagid sugawiya bagid Natigin na inwa iya min dadalandag na gumikikilakilat. Natigin na ya Rasulullah. Sulamun ng malaikat ako langit na palayad na miya kaguraw. Sakyan gaira na sa suka kasi wallah. Na miya kalpas o kumaan sa miya katulugawi. Lahubat. Niya kayo sama sa mga baybo gama. Nasa Urwa, pagiwatan o Aisha. Namiyakaw mag Aisha. Napag-isyan yan, hey bubukulay. Anto na ikaatasan niyo ang gusto Nabi. Ayaw taknal no Urwa na anto na ikaw yagan niyo. Anto na ikaatasan niyo ang gusto Nabi. Namiyaka sagad si Aisha. Apakaginawa. Wallahi ya bani ukhti. وما كنا لينظروا إلى الهلال ثم الهلال إلى الهلال ثم الهلال ثم الهلال ثلاثة هلال في شهرين
وما أوقد في أبياد رسول الله صلى الله عليه وسلم النار. والله يا بني أختي وما كنا لينظروا ibtatiyan sakadatu wallahi pakiwatan apa segedera kami ku Nabi sallallahu alaihi wasallam ilal hilal thumma al hilal ilal hilal thumma al hilal thumma al hilal salasa hilal maka pira kami natiya nakasribulani salasa illa aprautna telulan fi syahraina tutundugum manadwulan wa ma uqida fi abiyadi rasulillah sallallahu alaihi wasallam annar dada nabag kabiya kumangawalay rasulullah aapoy bahpan prautna limaulan nadin na bayra gitid ya khalati hey babuakan ana antun ada ni dini di paguya-guya ku Rasulullah antun ay pagkakaniyo ada minis sembah ku Aisyah hey pakiwata na ya bodi midi pagintaw na dua-dua ti mana maita maka maita makurma agu maita mait dahwa pa Oriano tu mga bayi ko agama napakaganda di pulau gawi. Dia mutayaman na niya napitu gawi di penpetay sunabi. Ya kaya sa natigyan ko Abdullah ko nga suunda. So waya man nagako niya kuunda natigyan Abdullah siya inga. So kaya siya iron natigyan napakalagwa nga pagdaguro. Kaya pagdaw no nabi natigyan na ya Rasulullah dadas. Tinaplalakawan. So kaplalakawiran nagayatap sisiram sa pagantap sang buta lalabong atigtan so kaya pa ko mo nabi kung labong ang mga sahaba at tingin na assalamu alaikum ya ahlad diyar wa antum sabikuna wa nahnu lahikun oryan na dinigin na sinan sa Abdullah tunay ito muna ka mata sa kawiyag-wiyagan masusuat ra kan suwalla anda ka mabuba kawiyag-wiyagan na masusuat ra kan suwalla tingin na ya Rasulullah ino meri di gabaya amatas akap puguyag-uyag ka amati pugunuta amerki pugunuta na mirka ama susuat rakap su Allah natigin na iya Abdullah miya kadisay ko apagmit na kan din su Allah kaya to ko Abdullah miya udah sunsun nabi kagitun cuka putay niya sisagyang ko ta anong anahad biagbangan daya mananay na asar cuka pagbangiron sa asar na miya tintiyo ka kamati ya ko masunabi na di mamitwa relay ako ni wakap siya itawluan pagampagan na ito last ito gagawin na mga sakit ulo tilay ako ni matigin wakap siya itawluan Abu Bakar pagimami so kaya pa pagimam Abu Bakar kaya pa kasilamiran namin ito sa mimbar sunabi tingin na madaglataw kay kanuman so kaya pa kaubayran at tingin nila man imanto pag ito kang urkano panangilin yung baka numabalag po agama ko rin akan si Abu Bakar baka numabalag po agama ko rin Abu Bakar si Umar baka numabalag po agama ko rin Umar si Uthman baka numabalag po agama ko rin Uthman si Ali dan na inisumpat yan tumipad sa mimbar miyalig pagyap man ay kumagrib nadiman kapagbangan kadipo ko masunabi tigo usama ko itong diya misala sungwan ka sunabi ilayin ta na inaw na inilera lagi sunabi na umangkon abdasan o Aisha na makausid di niya dintong kan susagit alawas yan niya kagiraw sa usama ya Rasulullah doon tunarianan tingin usama panikanon abdasya ko niyo kadiya ko dikak na o Aisha niya kapanikang muta dua ka to minsan inabdasan nila sunabi ya Rasulullah na tanong so tinawita ko niyo sa masjid inarayra na dua ka to inuit sa masjid so kaya bitaw sa masjid na miya kamabman tingin Abu Bakar pag imamiga asun juga pag imam Abu Bakar asun juga pusan yang Fatiha na miya tintiya kumakasakap kapale din gumiro so tao ko masjid ino to na miya pigiriran nagitun so di ka panguda sa Nabi asun juga pa kasilamiran na miya tutman sa Nabi kumimbar at tingin na mga tao kano bago di makapag-imam nakatiya sa Abu Bakar ba di makapag-imam sa Abu Bakar nakautos sa Umar ba di makapag-imam sa Umar nakautos sa Uthman ba di makapag-imam sa Uthman nakautos sa Ali ito balik na ko ni so mangko Aisha na mediti man nagkakamati nagurog ng mga sabay ka pero bamiyantay sa Nabi ya kagiraw sa Aisha ya Rasulullah inaw ko to sa mga sabang akmurog mayran ya kadaro na bagad niya da buat taman nami apas mga pay ko agam
Abad miya kadula kurwasa naka pumaybay niyan mga sahabat niyan. Abad taman na ba niya sila di ka pumaybay. Oriyan yan. Nasuyaman na din yung pangamara Jumaru. Nating mga sahabat di tanumalik. Tudiyan tanong sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nasudyoyaman na niyan nakatitimiran. At Abu Bakar ay po panginakan na ubad na gumuraw ko. Amay-amay na adna panginsan ang Nabi na dito naman. Asukatitin nagiran na miya ko masubilal adim lalis. Miya ko masubilal habasi. Inang sumama miya kapito puno mapusa. Tama ni bantu di katonon tu dapan sa. Sugya pa kuman niya na pumuro kadim lalis. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah sakan subilal. Ya Rasulullah sakan subilal. Kanari at tigiya na ya dedebiatan ka na igirami ilay akong ka na pagarakan akong kasabanang. Ya Rasulullah buat ya akong ka. Ya Rasulullah buat ya akong ka kami ako masubilal narak ya akong kasabanang. Ya Rasulullah. Nakagi ako din pakambuat sunabi banin katatagi subilal. Namiyarari kanina palibutan niya supagigyan Nabi. Ya Rasulullah na wakyat tigyan bang kadik gaga. Na ino wakyat tigyan nakasakan dani pagara kasi sabanang ka. Namangwa na arkan yan sunabi na malalis pansubilan. Hey ya Rasulullah. Inaw ko po na kong kaganatin antunada ni suwano Bilal. Antunada ni suwano Bilal. Ya Rasulullah sakan naurip na ko Yahudi. Ya Rasulullah tapakat ni mantuna dia kena katawan mantuna apa pamilya. Ya Rasulullah ya buat kita tawirakan sarga na ini sebab raka. Ayah buat kita tawirakan sakit paki pantag na ini sebab raka. Ayah buat kini puro darah datang na ini sebab raka. Ya Rasulullah aku pun akong kaganate antuna dan suranakan. Namanya kagurong sopa karagu sumar namanya palalagwiran. Nanti na Bilal tigat manari punguraw kay betul sa kada tu wallah asal lagi saya dikidir kau Nabi lagi itu dikidimir kan. Orian itu mga baik agama. Nami ilay Abu Bakar Rasul Nabi na di indilugum. Di imamuti na kuti imaminaningan. Kasudin niya di kapamuti di imaminaningan nami kagilod sa Abu Bakar ya Rasulullah. Kataw na kandaman na mas kabayang ko sa kadisya maagusinakan. Ya Rasulullah tunai dengan di indilugum tunai dengan di pamuti tunai dengan di paminaningan. Bad na widakal kater wang karakan. Ya Rasulullah, tingin ako sama pangaranda ko niyo. So kaya pakasandangyan na sumisinga. Tingin Abu Bakar katawan na kanto na ipaminaningan na kan hindi dagmagan ipamuti ang tinadiyang katawan. At tingin na Abu Bakar. Ayak yan tingin na dia kan di hindi dagam. Ayak dia kan di ipaminaningan. Ayah dia kan dipamuti na awida kalakan saan naman ay kira utos salamakan ako pagkuri mga ummatakan. Mga bayi ko agama gindi kayo ko yung nirusap silang kanulang Nabi. Tingin Abu Bakar ayah dia kan diindadagam. Dia kan diipaminaningan, dia kan dipamuti na awida kalakan. Sakira utos salamakan ako pagkuri mga ummatakan. Allahu Akbar. Inaw mga bayi ko agama silang manunin. Oriyan yan. Kasundog yan teruan na miya kagurong sa Abu Bakar. Wallahi ya Rasulullah. Garanti ako daan sakira utos salamakan ako pagkuri mga ummatakan. Sumampus umare ya Rasulullah digad manarantag ginawang ka. Iya pagawid akal kakas. Isa ko nagaranti sa ginawa utos salam ka pagkuri mga umat ka. Oriyan yan sa mundo yaman na narambin sa gapita doon. Yang ka nagsira sa di manunutok. So niya di ka panunutok na. Yang ka giro so Nabi Fatima kato nakantawanan. Tingin na diya ka nakatawan. At tingin na karitang ko. Nagina na sukad no Allah. Di niyan di pa kamblablaga na sukag karumai. Gina na sukad no Allah. Di niyan di pa kamblablaga na sumbi na bataang. Ado at tingin na makulay yang rangad na baribo lang. Tingin na kayo nga. An makataros. Liga nira nagitod sumalikul maut. Tigong Nabi ay malikul maut. Pagari ko ino kayo ni. Kung namin yung mga may bisita kayo ni. Tingin na Rasulullah. Waya tarif ka. Sagya pa ko may bisita ko. Inshallah balik ako. Ogman o sa kan ni magising ka na iman to na puna kong wala. Ayad na kabayan na may pagilaya ka niya ni iman to. Siya kung to Nabi. May pasad so kami yung dunia. Tingin na hiya isa. Abdas siya kung yung gagan. Hinap na yung dadan sa Jibrilo. Inabdasan wa Aisha. At tingin na Aisha, pakap miswakak mo, last din
ami ang balian na sunan na miswak. Aginaw ni malbo day gisabot ng mga tao la ilaha illallah nga miswak. So ayaman na nagyakak ba niya miswak na tingin na siya di akan kalutang tatubang karar. Narito buhay siya nag-YouTube man kamakap miswak so nabi. Tingin na malikul maut na nayon tadan so Jibril. Damatim na miya katutok so Jibril. Oh tinal kay niyo. Yakaw. At ko nabi pagariak na Jibril inwari at tingin na yapasan na ubag upetay na kau nakarakan makuma di sumalakal mo. Miya kagiro so Jibril ya Rasulullah. Parang kami na nabigan sa authority wallah kumalikul maut sa kasungam ka. Ya Rasulullah na sudah na sokya belagakan kuaras na tiabad sa kapengguraw kian. Ini panagadaka na sula na gusubito na guswalungan na pengguraw. Sulango no malaikat ako langit na palada na pengguraw. Swatiya na sopito lapis sa langit na palada na gumiuraw. Sudah na sokya pakataling umako sangkaya lupa. Nasulango no may tumala binatang na palada na pengguraw kasaya pagkiguraw kiran. Hadiran ditero nanti Jibril fa'in qatalwa'i falyamutu rahmatan lil alamin inahu iman tudnai sukang ganatir kita no ulimo sikum mga keadaan Allahumma oriannya nabi yang guru aku nabi ya akhirnya man malakal moda. Ya Rasulullah ini ka pungurok bahagia petay ka. Pangnya nga wala miusur pun sa umur ka kaan na yaman na miusur pa ibgir ka wala. Anto na biyat teru nabi, malikul maut. Kanati kaya no ba ya pagkiguraw ka nakagya petay ako. Malikul maut na ya kaya tigya na pagkiguraw ka inaupet tayakwa nakadakla nako pagkorya mga umataka na diya ka nakatawanuan tunay mga buntaliran abya subunta lang ya korya umat na mapahingindom na bisa kay lenen nasidya mo takang badutiro man sa newa na miyat tirok manu nabi malikul maut Panginakan reka asuka sakit ka kuing ka sa niyawa ko pagkurya mga umataka na timbelang karakan. Swatiyan suka sakit o ka kuing ka sa niyawa ko pagkurya mga umataka na timbelang karakan. Inaw mga bayi ko umangon din badutan sa niyawa sunabi na di makaplalis kay pagaryakan malikul maut pakadagka kong ka tanto niya namiyag apyang raw niyan sukas sa gitugad tamtan mga pati lahom sa kung sagiyang mo dakap madutiron sa niyawa mga bayi ko agama Asunjuk yata manuniawan yan kung kasadan yan na di makaplalis. Mga sahabaku nisaikum khiyarikum. Mga sahabaku nisaikum khiyarikum. Mga sahabaku pakatayan yung mga bair kanu. Mga sahabat ko, mga dato, mga mama, piya-piya inyo, mga bair kanu, inaw mga babayakan, tantor kanu, amalaya widaka, na sunabi sallallahu alaihi wasallam, inaw mga babayakan, ipagkalakyan, Oban niyo kasagadi sulagi dugia sagadan umiyang unaan niyo mga baiya di peran ng mga datu ipagkalakyan oban niyo kasagadi sulagi dugia sagadan mga baik umiyang unaan niyo amia baloy siran apa muada no mga tatagas sa mga mama inaw ini kalakyan mga babayakan
uban iyo kasagadi sulagi dugya sagada no mga bayi kumyauna niyo adad na argaya nasik kung mga datu inawin ni kalagyan ng mga babayakan uban iyo kasagadi sulagi dugya sagada no mga mga bayi adad na kipantagira nasik kung mga datu lahat inuto nasisaya mananin Afrikiya ya panutula sukun sa mga baik nagira ko namiyatay sudato gira ko namiyatay sudato na pagtagun ko kaban na pagalusod nun subabayak uyag-uyag na pagulugon sila na kupampang kagyuti kalapangiran yeso kada kipantagyo mga baik dad na argayo gira ko na yamiyatay na baik na pagalusod ko kaban na sa kaniyang bukunabong patsumama si sa India miya boleh aturan irang kuda pengapakataling umau agama nagira ko na miyatay sumama na tutungan na iprag sunsubo bayak uyab-uyab nagira ko na miyatay na subo-subo bay na ayabog tutungan inaw na sunjug ya pa kaumaw agama mga baik ko agama ya pa kaumaw nabi nagyatagulkan sa arga biyalo yung nabi sallallahu alaihi wasallam sa kataw kong buwabay ya mu'minat nang malayar kakuwala di susanggi buam ya syahid Allah sa katawa ba asap nga niyan so auratiyan na tumunuto wala di so pitong puno awliya malo ni mang bayamigira na mga baik mga Allah ana sudah na sukyat tamano niyawan niya na si kurarbiyan ayat mana dinian di matero nahi Fatimah alaikum bisalam Fatimah teruang ka ku mga pedeka mga bayi siapa iran susam bayang iran siapa iran susam bayang iran Allahumma Orianian asunat ibu Said bin Thabit juga tibna Nabi ini ketadakan ng sutangilakan ng Qur'an na ay pagtitiyan na ummati ya panutul sa kitab asad na mga nabi apya ka tundog-tundog sumulod ko mamisita ko naraka adla sa kataw nabi apya ka pamisitaw nato na bidaro yan natigin na kadnanakan temo-temo ang ka sa mga pamilya ko raks na kaun swata ka na Ismail alayhi salam naulugan ka kunaraka nasara dia kung kaunulugan napya ka pamisitaw man sa katawan nabi nato na ibitero yan ya hikad nang ko timo-timo ang ka sa mga pamilya ko sa mga babayakan uman na kaon so pagariak na harun naulugan ka din na kunaraka asara dia kung kaunulugan adip man na nabi apya kirungawanon nadip man imlalis kadnanakan ulugang ka kunaraka so pagkababayaan ka na inaka na Maryam nasara dia kung kaunulugan napyagi pamisita ko nabi sunaraka namiyatir yan kadnang ko timo-timo ang ka sa mga pamilya ko uman na kaon swatak na Fatimah uman na kung kakira na uluga kaming ka kunaraka asara dada na maulugon ako pagkauri ang mga ummatakan Allahu Akbar apyaso ka narakadano na pagrawang no nabi inaw na iman to sunjo yaman ane nagyapat tayo nabi namiyagan sumagan namiyakan suljo Abu Bakar inaw namiyang ilaylay sa Abu Bakar sa suldawalay nagyapan taga nakapatay sunabi na yakay igan yan napya kasusulang pidalaw na raon na kurma yan lalagwin yan na inarkan yan sa benang ya Rasulullah pagariakan di po yung mati na tundog na kansaka nasunjog ya pakatin lagi napya kapuan wa Aisha punggurok kaya mayan amakulay kaya pantaga nakapatay so Rasulullah na bakubumi ang utang sa inin nunwami kaya pantaga nakapatay so Nabi sallallahu alaihi wasallam nami sasandami so rabniyan Allahu Akbar alo ni maniag dama mga bayi ko agama
Inawa bida kalian ang kaya mga bay ay binakal nang kaya mga bay na bubay irang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iran di eman nanian na mamay to nang kaya pamana kapagagama. Ay kadang la mga bay eman nanian na rumurubay aplalakaw sang kaya karsada. Bay ko agama. O kung lumalakaw subay lumiyo sang kaya walairan. Ada salimutian nasa timan din na kwarto'y karumang ka kunara ka adiw din panapin wallahu ta'ala. Sa timan na milakad ka na dapat ka umadwalakad mas magatos sa kwarto'y karumang ka ama ka laging ka baba ka kinaka ko apoy kunara ka jahannam. Allahu Akbar. So mga bayat yung Nabi sallallahu alaihi wasallam na pagrananggiran na suyaman na nakatatanusan sa pagkataralo. Suyaman na niya na pasasaway mo aurat. Ikatlo nagyang kutwa suara kung di na nung kapuruno ka kung naubay na nakaruma. Ikapat nagyang kutwa kasulutiran sa mga imbulawan. Ikalima nagyang kutwa kagagamutan. Ikanam nagyang kutwa kisibagan kutwa ang alawas kung mga karsada. Allahu Akbar. Kiyang kutwa yaman na niya nakasasaway ko aurat. Napagran na yung mga dato kung mga bay. Inaw babayakan. Babayakan nagkaraong kadan. Kaya buhay pa ka naraka, iya maka nasabak o kirurubay nakasang ka na nabuka. Pumili na iyak kang babawata. Allahu. So kaya sir kay amaka, inaka na ibudalakaw na kabinasan. O yan yan mga bayi ko agama. Nag-edit ano di paganad siya ngaya masa. Bayi, babayakan, inakan, babukulay. Ay manto, ay aman na niya na awid niyo akal. Ano maday matur. So kapag hintaw mga tayo, kitong pugiran ako kapag agama. Imanto na bindakal sa mga wata, aramig niyatay. Ada niya din nakasabuti, wanto na ikipapantag niya ng mga luksyan. Allahu Akbar. Saka tayo man na niya nabai at tutundaan niyan sa wata yan. Nasudyo ka tutundaan niyan nun. Natigin na ikaritan ko. Bakos ka panutuli sa mapia tutul. Natigin na ako na ina. Tigin na ilaman si ko. Masa kaya kawingar kami kinaka, amaka. Na minita ka patigi na masa. Na miya ka nagago sa balita. Dito din natigyan na inipakapya ginawa ko. Sa dead na tigo na ka sa babayakan ni karitang. Natigyan na inakulay, ang tunang uta balita miya nagka. Natigyan na ikaritang ko, nagito so kaya nagakanon. Asa ka nasisiga sa soldat yan na ka. Dead natigyan na tigo na ka sa babayakan. Ikaritang ko atigyan na siya ko umur ka na patulan. Ay nawatigyan na di ako atigyan makapagagalabagan naka-ipkawan na kan uba ko mabinggarot nakabinasang ka. Ikanitang watigyan na sanguta miya kasya ulan na umur ka na inaw dead na parwakan. Dead na tigyan na parwakan na masasabarakan kagiyas ka na matatawag ka si isa't yanak. Miya kay sa tigyan ikanitang ko na miya kagdama ko sa masakit. Ayat tigyan na kiyagdama ko ron na sutalugatos apadang apya kaparangarangan lumakod sa lawasan. Inawi karitang ko yakataw ko ron na begitu sumasa kapuira ka sa niyawa. Ikaritang ko na tagini batigin nga gitu sumasa kimbawa tanah kan ka. Tigin ikaritang ko. Batad na tigin sa kadatu Allah. Pagi ang ko datigin nakapangatid talog na mga sama sakit kumasakit bawa tanah kan ka. Na ibatad din nakadakan din na mapaniyat. Uba may kami buta ka nasa upanak saka. Pinsap na tigyan tanto ako makan dedemar. Makay ikla ko di sa kambad na tigyan ni kada isa napas. Makasasara ka nakuhan tayo uyagan na kataw Allah. Ang utat tigyan na masakit amatit talog na makanadakan din na mapniyat. Uba may kami buwata ka sa kana bakos ka sa upi. Ikarintang ko nagibot tigyan na kinimbuwatan ka. Nagibot kaya ako kubuntat ka na kaya lipatan na sumiyakan siya ulan na kaya rasayan. Ibu kaya ako nakubuntal ka. Kaya man na nakinimbuot ang kurka na kaya lipatan na sosiyaw ulan. Kaya rasaya ka na kaya man na kaya pagawidi-widi ka na ka. Inaw mga ikaritan. Mga wata. Arumaraod saan na mga luksyan. Gawa sa ating unabi sumama. Gasya-syan sumama. Rumiyaw sa inayan. Adas kanyan mga sulsa surga. Lalungod na tigyan sumama. Riyaw tiyan sinayan. Ada na nakasakudwi. Miyalo ya sukul sa mga dato na suip ka surga iran. As imadataw upalo mga inairan. Miya kay sa mga babayamin na miya panutul. Ad na sa kataw mama ad na inayan na buta. Sa balamatan yan na buta. Nagyang buta mama na miya siya mayan.
Tadi ini di panguyaman na niya na panubong siwatayan. Itigan ni karitang ko na panubaga sa bubaya miyugrika. Ang ama ka pangaruma kang kaya lamba atamu kami gaganat ra kay ama ka naan kami pangaruma. Inugya inapiratasan sugpa kamong. Sugmabota na di paimilian. Orian niya nasa giyang utema na niya nagyang panganakan ng utama ma. Nagyang sipatan ng utama babay kami tingirang panik. Natigin nanto nabsi plano nga. Tigin na pangaruma ko. Natigin na kay pangaruma ka. Napanik ano. Natigin na final na miyan iksiran. Dudua sirang gina yan. Nasudin so kailayaw babay ina yan. Ina umama abuta so sa balamatan yan. Nagyat tagu-tagu anong sa kagud. Nagugyat tagu-tagu anong sangingiri. Nakagiya kung makabaling sina yan. Natigag yung utaba ya imanto nagtero na kan raka. Pagyugan na kan saka asara ipse pa ka ading kasandan pa ka paniyang kung sina ka sa mananawalay niya. Pakawangan. Miyalin sumama na inaw na mararanta ginaw niya. Nakagiya sumangay na. Naisama na nga ibabugay kiran wallah. Sukapi piya ginawa wata nakasisipatan ng mga ina. So ito mo mga wata nakatatawa katawan mo ina ang tunay kerang iteran tunay karata ginawa. Iya ka ginawa si ina yan ay karitang ko. Ang tunay mindo da marakal ka bada minibur ka. Tinay na ka na bada minibur ka. Natigin na inukap ni pangaruma. Tingin na didin. Tingin na pangaruma ka. Tingin na didin na kulay. Tingin na inub sa ang tunay maragnon. At tinay na kulay, pero nakanda kayo ni. Eh, buwa pitero yan, nakapag-iugin yan rakan. Na kung ipsyo pa ka, magawa ka sanggay awalay na di ka mabalingan. At tigin na ikaritang ko, ipun ni manto na paninin mo. Sungad sagyang ka na nababay ka, huwag buwa kapag-iugin yan raka. Ayaw buwa kagawa nga, kung ipagapya ginawa ka, nasak niyang ganyan. Ikaritang ko na sungaw din na pangarumanga. Ay, ipsyo pa ka, di ako hindi kusang kaya awalay tanong. Paganda sa piyangaro may yagyo ang kutabay. Inaon na miya ka minis ka masa mimbobota siya ito sa tilokataw nasina yan nagbabalik sa kalasan. Kaya ka pagkailag yung mutalok sa babay kung mga po yan na di niya di mapaman ko. Ira na sa wala yung mutagkarumay na sungan niya mo sa mga po yan na pangar ka niyan siran. Ani ka pangar giniyang kira na malikpan sa kalasan. Kaya kay sama sa ato miya na sa kaingdan. Nadi niya dipangar kan sumanga po yan nasukelew ng kutabubayam ya kamu nariyagaragay niyan. Akya ka nga niyan nataru sa inilamp siya si panugangan niyan. So din so yaman na niyan nakaya pa kay ang kutabubay. Lok sa bubay na tuminindog. Namihilepan wataya na mama nataru sa dinya di panulog si inayan na miya kapirad makausod. Itigin inakulay inuatigin na pasadte beteng galoks. Ay pasadte na di ka nakan pag-ilay sa taman sa kapatay nga. Umihalikod sulok sa marata ginawa niyan. Mimbalingan sa kutuan indian sa isa kalasan. Ya umamasa, ya kapipirawlan. Rayaw tagagawang utama makina yan. Paganda sa pilubay at tigyan kikaruman yan na iman to na pilubay mo si ina. Ami at tiya ulan-ulan. Yan tiya gawin yan dakan mailay. Tumiya ka dun sa kanyan sa kalasan. Namiyaw man yan sa timan na lawigag yulaptan na karapa-rapa. Namiyaw man yan sa mga pday gagamay ina yan. Natigin na sigurado na gini walay ina so kaya pakapanikay na di mananalo tigin inakulay ka ako inakulay ka te swata ka misita ang ganyan piya ka pirad makapananalo na din na ina yan na pasbo paganda sa kaya tulungan yan ang utakarata sa ibugta di butibun amiya kilalan yan nagitujuray tingin na yan nabiyat yan so kaya ba't yan nun dan yan mipar na kiagta ng butas sa katama masagya pakagulok yan. Kaya kera tagino niya sa buta dan yang kailag ina yan. Sa isusurat ina yan at ina, hey karitang ko. Yuto man at tigya na kaya tanaka na sisa kay ngedad. Napimbaba ka na kailayan ni urakan. Dia kan dipangar ka na sumanga puwa ka napimbaba ka no to may laya kuniyo. Sasabut na ka naya pasadta na diya kur kadudum pagilay. Ikaritang ko na tumyan ako kadi mano tumapipiya ginawa ko. Tigyan ni karitang ko tumyan ako manuto kadi mapipiya ginawa ko na pumangni ako kanus sarila. So tigyan sudah kan perkanu ka tarutupiya mga buwata anakan. Napumang ni nakan tuwarila. Hitigyan ni karitang ko.
Ya talikuda ko niyo ako sasakitan ako. Ya talikuda niyo ako karata ginawa ko. Tiga ni karitang ko. So pansudan niyo rak nakapakapamangan ni sarila narinila ang kuskanudan. Tidak nama kabinasa ko kapapaginto niyo sang kaya dunia. Tiga ni karitang ko ikadua susurat ng kutain ayat. Tiga ni karitang ko miarawa ko da ng baluya ko abis saya sa kailayong mga tao. Miarawa kanda na abis saya kailayara ka no mga tunganayakan. Kenapa man ubada tamu kami pemamasaan kami pipi-piata. Ikaritang kuda nalabati. Ini kalakakan sa ubabadan kalabati na di ka makapangaruma. Na ikatlo ay susurato ni inayan. Tiyan ikaritang ko. Di nga katawan mo ako ay kabuta. Ikaritang ko. Di nga katawan mo kabutang kaya sa balamat ako. Ikaritang ko miya kay sa tigya na miya sakit ka. Nasusabalamatan ka nagkabinasa. Nabitirwa ka sangguto mga doktora wisambiya kanon sumata ko. Nabitirwira na pagkailay ka. Miya mimikiran ako. Sa kanatigyan na miya loksa ko. Yang kaya watakan ada niya na mailay. Sukap yang kaya dunia. Igaritang ko na miya rawakan. Akadan ako sa sabalamata aparar kamu. Karitang ko mapipiapiyat na ginawa ko. Mapipikirakan. Ada penapa da anggota ka nami dedekat sangka na anggota ka. Di sabab pangapik pagama. Awida kal tanwaya kapakambalingan o kapagadati yung mga kangudan o mga luksiran. Sumanga dato sunati ko nabi sukyat sunjugyat to kayo nabi ko kalay arga ko pagalagay ko ay manan yan ng balaloks piyak aguraw su nabi sabab sa danya nakapiyapiyay sung balaloks yan kada na silang kauta lagi sabab agi manan yan napaguyag tanong awida kal sang kaya agama mga bay ko agama kaptan tanong kaya amalo nabi ngalabagan tanong ka ngalabagan tanong yan manan yan nagkaparulitan suka suatu Allah subhanahu wa ta'ala insyaallah manan yan dinyo di paniyati mga babayakan yang gaya manan yan lamba kawiyag-uyag umanay sakto na ad na weekly talim ipuni man to na paniyati niyo mga babayakan baganting ano sang kana na weekly talim nagupniyati niyo asudar kano pan makapmasturat babayakan inauda ka pan matay pamakut ka pamakutikap ng kailan ba kawiyag-uyag ka nagkuruds ka sa masturat kaan kakatu kayo ang tunay galibag ka kanaman ba yabu galibag yung sa dunia nakatinda kapamipi kaadam penasangan yung kuagama inaw na miyadak-dak laba ramig miyatay na dan yung kasabuti galibag yung kuagama inaw dua niya na ba biyagintaw ko dunia na yabu siya butian nakakaan biyagintaw ko dunia na yabu siya butian nakapamipi na ramig miyatay na dan yung sabuta suki papantag niya na kutuhan niya lagi sebab mga babayakan mga inakan mga bubugulay ay man ipuniman to na paniyata kanu agyang ay lamba kawiyag tanu na mausar tanu pala sa ikaso ato Allah subhanahu wa ta'ala apa sa tanu buyaman na nagyata ko isa diyang ka sa yaman na na dua tanu wala sa man wallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahu ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik. Allahu ya musharrifal qulub syarrif qulubana ila ta'atik ya awwalal awwalin ya akhiral akhirin ya dzal quwwatil matin ya rahimal masakin. Allahumma innaka aslamna wa bika amanna wa alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Allahumma inna nas'aluka imanan da'ima, nas'aluka yaqinan sadiqa, nas'aluka qalban khashi'a, nas'aluka dinan qayyima. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa halalan tayyiba wa taubatan nasuha ya Allah, wa taubatan nasuha ya Allah, wa taubatan qabla al-maut ya Allah, wa rahatan indal maut ya Allah, wa maghfiratan wa rahmatan ba'da al-maut ya Allah, wal afwa indal hisab, wal fawzu bil jannah والنجاة من النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم تقبل صلاتنا يا الله، اللهم تقبل قيامنا يا الله، اللهم تقبل ركوعنا يا الله، اللهم تقبل سجودنا يا الله، اللهم تقبل تلاوتنا القرآن يا الله، اللهم تقبل دعاءنا يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. Tiari mamida nami riba cuke usaru kau yagu yagami. Amin. Ya Allah, tiari mamida nami riba cuke aku ami kumangasabutami. Ya Allah, tiari mamida nami riba cuke usarum mangasabutami. Ya Allah, tiari mamida nami riba cuke aku ami kumangatamu kami. Ya Allah, tiari mamida nami riba cuke usarum mangatamu kami. Ya Allah, tiari mamida nami riba cuke usaru awida kalami. Ya Allah, tiari mamida nami riba cuke usaru panagunta manami. Ya Allah, tiari mamida nami riba cukini surung kawiya gami. Ya Allah, rilai kami kada nadi kami pelakai taubat mia karani suka patai dia mia ikatawan wantuna ragun antuna ulan antuna gawi kapembalingan nami sa hadapan ka. Ya Allah, rilai ka sumbala aluk sami. Ya Allah, rilaing ka sumbalalok sami. Bata bulabao sumangay nagkulayami. Bata bulabao sumangay nagkulayami. Bata bulabao sumangay nagkulayami.
Ya Allah kata nami ami rasa-rasair kami sumangay na kulayami. Ya Allah si kumasay karimbit kamera nakato nami eded na paru umangay na kulayami. Ya Allah si kumasay pembawa kamiran kata nami timu-timun sumasakit ko dunia na danian na matimbang sudumian sal kumangay na kulayami. Ya Allah ya midnay katawani kadakalak ya pamasungami kumangay na kulayami. Ya Allah dia midnay katawani kadakalak ya praras ngami kumangay na kulayami. Ya Allah Ya Allah rilain ka sumanga umikulayami nagun sumanga amang kulayami kata nami dama bagra alungan dama bagra urana bedi buka sunung mga makulayami sawida kaliran ukap susu katairan ako pagperakar kami kadana nami kadana nami adnab katon ko mga amak kulayami ayan yan dinab kilepas aku sambayang yan. Ya Allah sumangay na kulayami amiyaw na dan ako mga kuburiran sumanga amak kulayami amiyaw na dan ako mga kuburiran baloyang kasuk kuburiran narawda min riyadil jannah rilain ka pa na sumanga babukulayami taman ako mga bapakulayami taman ako mga inami ang mga bayi nagunso mga mami ang mga dato nagunso na mga karumanian na kami rilain ka sumanga panugang nami ang mga bayi nagunso mga panugang nami ang mga dato. Ya Allah swat na mga karumanian na kami rilain ka sumanga darudupa mi sus kami rin na mga dato wad nami atirur kami yung mga darudupa mi ang mga bayi ay pagkaratagi nami. Ya Allah saksing ka sa inirilami kiran. Ya Allah ikad na nami turuan kagyang kaya mga tao sang kaya butuan. Ya Allah Ya Allah balayang ka sumanga dato na tito pagalabag sang kaya galbaka dakwatu tabalik balayang ka sumanga bairo na tito mga masturat. Ya Allah ikad na nami yang kaya mga babayami amakar darpay manto. Ya Allah sumiyaw na araguna irurubairan subanga bukiran na mapanakakiran. Ya Allah Ya Allah si kumasa akasasawairan kumaka uratiran narilaing ka ang kaya mga babayami nagusto mga inami ikad na nami tarima ang kasupang niyami surila kay singayo ami. Allahumma azirna minan nar Allahumma azirna minan nar Allahumma azirna min khizin nar Allahumma azirna min kulli amali yuqarribuna ila nar Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.